sa tanan di ay. Thank you Lord sa gasas kinabuhi. Domingos buntag, February 23 na. Salamat Lord, dahan salamat sa gasas kinabuhi. Buntaga. Tugay ko nakamataron kay gilasyon ko gabi. Ang nilagay ito nga mga dyan nga naa San Isidro. Kay gahapon lagi hinuli ko una kay nagpa-repermis among kabado. Kaya siguro ay kabado sakyan. Hindi karon kay pag ikon nga dani ni chat man sila nga ibalik ko ni sa matong dugay ko nakatog kay nga na dyan gahapon unta nita ko muli San Isidro anta ko. Sa kay kinahanglan lagi pumuli. Ninadyak naman ko. Karon ako muadto. Lastaran sa niyang mga obligasyon gani sa mga estudyante padaan ni. Good morning, tanan. Happy Sunday morning. Sawa siron. Hello. Good morning. Sunday morning, February 23. Adlang Domingo. Kamusta mong tanan? Happy Sunday. Kapanimba na batanan. Ikaw, madong udto na di iron. Di na morning udto na. Kaya natuhan ko mata. Kaya nabilasyon ko tungod sa kasatsat ng gabi ang mga gagaw. Sa malaging pasinti karon nga nasa Isidro. Gahapon, dito man ko. Kita ko muli gahapon kay hawid sinahangan dito sa kuno ko paulion. Diya, kinahanglan magazid nga muli kaya kamang kabadyo, kamang motor, pero man kay bisod po ito ang saktag mabuntag, saktas mga bata, sa wabit ito yung busina, may sirbato, o may mga kundi magtukang kasirbato, mo nang kinahanglan sila nagamag, nabutangan o sirbato, matong kapunan mi. Wala ka ko gapon dito, alas 2 na gani, kaya nagpreparar po, pagkaano ito kamunduan, kaya itong mga gagawin ito na nanibag ko sila, kay siyempre, mapay na pagsaka, utang plaster sa sila, das yuyo, nihan sa ito nga rin kung mulihan, ni promise ko nga mabalik ko karon, dahil gagaw po nang giinan nga, mabalik na karon, tighapon na naman po ko, malagi, kasi kaso pa ko nadaaris, mga labunan, mga baon nila mga bata, kaya nga naman sila mga bata, dahil naman sila mga sampid kanunay, mga lihukon. Pero gahapon, pakabot na, pangadzuan pa ko, dahil parcel sa kaapo. Dahil mo diya mo ito ginahan, ganun diri sila ng adyo, pero okay ra, kaya diya mo ito kahatag. Malay na sila sa mga ningon, nagsigigyan ng ano ko nung, di may mangulig alisya, mismo sa nanay, sige samok, ang sa ko nung umulig alisya. Di po din mangulig alisya. Kay kanilang mga bata, mabuti na importante nga din nga sa ilang pag-eskwela. 17 years na ng pangaling apo, pwede na sila wag na sila mabizay sa namo, kay tungod ng kasi kuan rin namo. Ang Ulrich, kay bawa na sa Ulrich, kay nihatag na siya og bag. Sponsor nag mga bag para magamit kay bawa siya rin ng mga apo. Nga ingana. Salamat sa itong mga sponsor sa mga gamit sa eskwelahan. Kay lako din nagtabang sa mga apo. Nakatulamang maingon gusto nga mo tanaw sa mga apo. Mura din naka sakit sa daghan kay di na sila mga pil. Kay bawasan ni pigisulso sa inahan. Kay kalaginahan mo yung mga vlogger kung lang ipalimos matud pa ni dya. Sa katong nagtubag ni. Pero okay naman. Pero may mga grasya-grasya, mga hinabang, mga sponsor kas mga bata. Kakaon man. Pero inahan may masabtan na batasan. Walang wala mo pagsama ng mga bata na rin namo. Mula sa palagi mo aksyon na sa pagsilos sa nila, mga bata, kay sila likong sa unas, gagmay pa kay mulig na trabaho po ko sa gasa. Sila ra magkamao na mo nang dinay panag-inag mga bata karong panahon sa una sila sa panahon siya po grade 1 kay bawa na magdangag, grade 3 kay bawa na manglaba karon
grade 10, grade 7, grade 11, grade 11 na nang apo. Way na bangkagan pero kamo magdungag ka rice cooker pun hang apo mo na magluto og paninda dito sa ilang bahay sa ilang inahan. Kaya ni tindas bulhay. Mura gito kanang bulhay sa una apil ko diha sa dito pa ko sa ilang bahay po sa pamatiwalag. Pamatiwalag na ilan na tanan mga kanang apo pangani mo magluto. Ani na din mo kaon pero tago nagsugoon dito. Alon pa man ni magluto para paninda. Pero danhi magprepara danhi bawon mo nang paningkamutan nga mga nag-eskwela ng mga bata makauli na. Ako gusto dito ko mulis bay kaya naman si kaso tong bay nga gabok na tong bintana. Dito maripir-ripir kay mapupaw di kuno toy pa-repair na mo di mi permi dito. Sanjud pagpirmihan nga panginabuhi naman din pero kami lang duha mabuhi mo siguro may kami kamera pa ng mga bata mo pa nang may gagaw nga istiin ko istiin lamang kati kana pag istiin okay na jud ko nang istiin kaya di ko adlaw kada adlaw biyahe pero agang ginana ang mga bata magkasikaso bawon sa mga bata laog pa ko pagka lola hagbay. Naindahang mga alok para Manila o laog pa ko pagka lola bayra ko ning sibat sa bahala saan mga bata nga o kanila mga panganay apo mara din mo ingin og niguli mangitagasa niguyunay na ko parcel ngayo kog mo ni muna mo nang wahinumdum ko makailak ko na sa una ako sa lulas pugo lula po ko nagdako. Atong pagkamatik sang lola, mura ko nagrebelde. 15 years old ko nabuwag sang lola. So, magkaibaw sang kaimtang. Kaibaw lagi daghan mi. Kanas yuyo, aloy mo ni nagbantay na ho. Kaabas sang lola. Ang lola magtabok-tabok. Sa mutulin ako og lakaw, iuban ako sang lola. Pero kung nasyuyo karon mo ni kuha ko nagkagaw, nga tighingagaw na ho. Kaya karon ako ko sa una. Nambisa na buhay pa man na ngayon nga kuri kong kuno ko sanina gusto na kuno ko gudot sa dahon saka na si aloy makunay manghingagaw na ho mo to sumpay ang lulas ako lula mas dapat jud ang lula ug lulo kaysa ang tatay nanay pagka istorya tinuod na mas laban na tong lula sang lulo nga lulo ra kumpara na sa tay sa una 15 years old ko ning balik nila sa tatay. Kaandan ako 15 years old. Pero ko so na pinanga ko sa lula. Mo pwedeng napil na ba kaning apo. Ang lula sa una. Ang silang mga mahuduban magsilos kay sa una mga bagong ususay na. Ang lulong lula magkupras. Palitan ko. Magpupod karon dani nila. Kanang tulo ka apo. Kaning apo sa panganay magsining na mingnay. Politiko. Dami man ay kaduha nga ayahay budoy Sa pagkaon patas na sila. Kung ilang bawon patas na pero katong nay mga usay nga mabuhong ni papalit-palit para datong palit og sapatos. Dag tinubuan tos manghod nga nako sa una sakit ang mga manghod sa una katus Rosalina mamang Aisa moingon na siya sa una tag manang kay katuhang apuhan kung mo tanandanan kanang tagawad sa baryo ug magsisyon sa unang ug nay bagong usong sa nilas bagong usong sa nina dito ko pihing mapalitan jud ko sunod jud ko usos sa una sako pa ko sang lula mulang pagkawas sang lula mura ko datugag ako nahug sa buho sa kamingaw sa kasakit di sakit ning mawad antag paano ka man atang gindanan ba matong pagkasakit pagkamatay sang lola 15 years ko ngadto ko Cagayan gidako sang udsuan pod nga side ni nanay dito ko nakasuway og manarbaho nga unang panarbaho kay sa lola pa ko medyo ko pinangga mo sang lola sinudladan maligo hinisuan maligo wa ko'y nakabangkaagan sa una sa pagdako sang lola di kani ko manglaba
Kaya nga na ko kapinangasang lula mo nang ma-realize ko na nga nga na ang bata ba nga way mawad ano para namo para din nga po karon nga mi siyempre mawa mi muli magalis siya manimang maningad sa mingawan sa kay nga na ang gibati sa una nga sakit og mawad-an kas kinabuhi. 15 years ko nawad ang lula. Kamot yung naandan mo nagpadako. Nakatususalin na sa una, mamang Aisa, pagka medyo malkuan po to, nagani ka itong naminsan ako. Pagka minsan na lahat, ulit na po family house ko nuhay na mo. Awasin galing ko nila. Ining galing ko hiningadik ko anak ni Ariston. Anak ko na kong hiyong. Hindi na kong sugsugon ulit sinjo. Kaya din yung Mumbai. Siyempre, wag ko na ipon og daghan. Kanalain ko. Mga polis budi ang unanan. Bangani din ni matuog. Hindi ako sa una. Magpasabay kong mama. Hindi ako sa una kati. Kaya rin kay ba mo, ang kayong tang sa una. Kasi dua sa laki. Dua na ha. Gaman kong luluhi yung tabanog. Gaman ko og karang. Gaman ko og kuti. Kasi dua sa mga laki sa una. Sundo na ha. Hindi ako sa unang mama, disiplinado man to. Kinamit sa mama palis, o tumatuog to. Dalabanan po kong lulo, ay nagsagdi naman na. Ang mga kabas na diya, katos ni Ayuban, kanas Mercy Asas, katos na Primo Asas nga anak ni Aning Pilo. Sa una mo ni kanas Ricky nga anak ni Dadong, mo ni kaaba na magduwa. Kanas Alan Felicio mo na sila sa unang batch na mo ang mga barkada mga laki. Mo nang ining kong ang lula sa una nga tugkan ko kog lagay kay ang bisyo nga mga laki duwa gamaan po kong lulo labanan po kong lulo himuan ko kuti. Mo ni mga po karon kay dinay nga na. Ako sana palakila ko kuan ay uso putog baki nga dap-dap nga may iso miskudahan nga binakya. Hilak-hilak po ko lang kita ako sa eskwelahan ng sundugon. Gamaan po ko sang lulo. Nga na ako kay spoiled sang lulang lulo sa una. Mo nang di po mapugnan na. Si Upaw kasabot sa side case. Upaw ang magkunda no. Sige makaan mo nas budoy nga. Kami magsigimat anda na. Mo na nga. Magpangita. Mo na kay di lalim. Dud ning mandanan nga. Katong gimatan sa mawag kalit. Kaya ako sa una pagkamatay sang lula, murag ilangan ko muli sa bahay, nastatay, kidaghan lagi mi. Mulang ang dyan sa Cagayan, ang dyan mangod nanay, gida ko Cagayan, ang pabiliti Cagayan sa una, 35 pesos. Pag ato na Cagayan, first time, hanga to Cagayan, 35 pesos ang pliti po. Katong 35 sa una, lisod na to pangitaon. 35 pa to ang pliti pa doon sa Cagayan. Mato unan hang lakaw Cagayan. Paguli. Yung suyo nga yung tangizaan nga ulit kay eskwela, mato eskwela ko. Pag eskwela pod noon balik mato niabot sa Bagdong Nitang. Ara po dati sa eskwela na undang ko. Mato na trabaho na ko. Trabaho ko gugtong. Kanang mga ulan riya sa una man yung amos gugtong pag magbagdong Nitang. Gusto na pangamo. Nga na ang kaagi mo ng mga apodani nga na pod kalab. Kaya ako lab ko sang lulag lulo. Ang lulo piki to ha, dito mo itinod lulo. Kaya ang lula, single mount to hang lula, na nakaipon-ipon o ida ko lapos isang amahang tatay. Pinang mo to, pinangga ko nila. Nga ako kapinanggasang apo. Han. Ang di ko matalik daning hang kwandanis ang mga apo man ang isag muna basta makaya pa kayahon tugod kay nga nakalaba ang mga apo anak ko kay nagdaka kong lula nasa pa may yun naman na sa Helen yan ano excuse me yan ano naman ko ninahan pero lahi man dyan yung dakag apuhan. Kanang apo ron, 17 years old na, das January, di man na mamaradig at sinahan, ari man na naho. Di mo mo to umog sa di, kanang apo, ari na manguling sang sulod bagong muli ko, manguling mga alkal na nagabot, pero sa ilang na, di na mismo kapangalkal, daan pa dun sa una. Kanang apo siya isa, katong duha, og naim ko, di man na manguling, manguling din na siya. Manang kinanglan ko umuli, na doon ko yung gasa, kaya manguling sa isang bag.
Maghang na, maringan ako ba? Sa una. Mailang ko sang nanay, mailang kong nanay katay. Kaya pa nagsaraman ko dito sa ila. Manang, nga na siguro pa nangangapo ron. Nga na ko nga, pwila nga, di lalim, mawala na kasi nag-andanan. Matayang storyboard ninjoro ng adlaw, bitaw. Ngayong uto, Sara Lala Amid, kumusta? Noel Dominguez, salamat din ka sa permi mong pagsubaybay. Adto kay puas sa ahang payag. Labi na ni pili sa taghap. Happy Sunday diha, ma'am. Pamakamulaw sila upaw. O Bilma Makabalo, kamusta panahon diha? Dari ning kulimlim na pod. Kalit-kalit og uwan. Og diha sa Korea ni Mers family in Korea. Good morning. Labi na da si Tali, Ma'am Yuning Ayop. Good morning, ma'am. Happy Sunday, ma'am. Salamat ka sa kaunay paglili. Labi na ni Ma'am Siri Ulrich. Maayong adlaw sa tanan. Inday Hoyo. Maayong adlaw. Happy Sunday diha, ma'am. Ug ni Lourdes Saladin. Kamusta naman ka, ma'am? Ambing mong tanan. Tanan-tanan. Nga kawin tiglis ahang payag. Salamat po kaadto. Karon di ay mula ka na po ko unja at ko matog lagi sa Isidro. Kay itahalang na naman ang mga bata dari. Kanang giingnan nga mauna. Muna nga. Pila na po ko kadaw ato mo este kay mga sunod adlaw muli na po itong higagaw. Salamat sa higagaw. Kapag naman siya, basta muli na siya, pwede na po ko di ko mo duty. Dutihan naman ako ka ng mga labhuno na mga na. Huwag na siya, pwede na po di ko mo duty. Kasi mas sinabtanon ka azo. Kabuutan. Salamat lang sa kaadyo.